adlaw mo pasaka na gayud og kaso ang City of Talisay Traffic Operations Development Authority kun City Toda batok sa mga motorista nga nakalapas sa lagda sa trapiko sa Dakbayan. Si Chona Carion sa report. Sa buwan sa Hulyo pa lang moabot na sa dulan 3,000 ka mga traffic violators ang nadakpan sa City Toda. Apan 907 lang kanila ang mibayad og multa subay sa kalapasan sa trapiko nga ilang nahimo. Mato ni Joy Tumulak, ang head sa City Toda, nga karong adlaw gisugdan na nila pagpasaka sa City Legal Office og kaso sa mga nakalapas sa lagda sa trapiko. Moabot sa 2,059 ang pasaka og kaso human pakyas sa pagbayad sa multa. Part sa pagpakita sa publiko nga sincero mi sa amo ang trabaho, unya sincero pod mi sa pagpahamtang og disiplina sa atong kadalanan, hinungdan nga mopasaka nami og kaso. Mga nakalapas sa no helmet, no driving policy, illegal parking ug obstruction ang pipila sa mga nagunang traffic violations nga nalapas. Gidugang ni Tumulak nga ilag yun nga tinud-on ang mga motorista aron magmatkon. Iya usab nga giklaro nga igo lang silang nagpatuman sa lagda sa trapiko. Kay wa may niari sa atong opisina, hinungdan nga igo ra sad ming ni-implement og unsay nas ordinansa pagpasaka og kaso batok sa mga traffic violator. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.